Tutok, pakatok sa udto. Programang mulingaw, mudyaming umatod sa mga labas ng impormasyon, may kalabutan sa kahimbog sa panglawas. Tutok, pakatok sa udto. Kauman si Mike Kilig ug luluba ba? Tutok, pakatok sa udto. Gitod ka nato sa Jesser Marketing. Ang digamaog digapod sa mga produkto sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3, plus zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok, pakatok sa udto. Pakatok sa udto, maayong udto na punusag kanatong tanan mga kabisyo my love, so sweet. Duyog na punta sa pagpaminaw kanato karong mga taknaa sa adlaw today ng Tuesday. Oy, pitsa 11 naman di ay ni bulan sa Abril tuig 2023 and pipila ka mga adlaw sweldo day na punusab kagahapon kay holiday man. So makadawat yung kag dako-dako tuod nini no. Oo, kay tungod siguro double pay tuod kagahapon or naid akong discount. Discount. Anyway, sumuka na siya mga kabisyo my love. Sala sige plus tarta o manukad sa itong panakuban. Kauban, of course, kanyang yung DJ Mike Kiling. O, kanya po, yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kanya si Lolo Babaw ha. Blaster na punta sa tuwang panyaguban kanyato karong mga tsak na o padayon ta sa tuwang pagpahimsog sa kalawasan batok sa mga sakit aron na itong maproteksyonan ang tuwang kalawasan sa mga balatian nga pwedeng magpakgang sa tuwang kinabuhi kumarta sa Calabo plus Herbal Food Supplement ha. Mayong udto ilabi na po sad ning uban kanyato diya karon nga nagpanyukad sa mga tagtag sa kagalingon labaw na sa panginabuhi ng unsay gibuhat niyo diya. Kabati ta ninyo ha. Kabati mo din para bibot na karong mga kautuhon nato ha. Live data sa Facebook page, sa DJ Mike Kiling Facebook page, Calabo Plus Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Mga kabisyo my love, so sweet. Ala sige. Og sa mga uban ka nato, mga kabisyo nga kuan sa uban nato diya karon nga trabaho na, back to work na gyud. So usa ba kulang paghihapon na kinaingan nga feeling no. Mangi, hindi ka kanya mo trabaho ba ha? Gusto lang ka magdawat ka ng premium sweldo. Anak ka. Mo na gusto ni mo ang gusto nga tirada lugar ha. Okay, gusto ka mahimong ha? Gusto ka mahimong kapwa. Pero dapat naman kailangan talaga nating magbanyat ng buto. Kaya ulo po kayo nyo. Pero bitaw, sige, usa ta magpakas ko mga gipang sulti ka ron. Isa mo na ito kalimtan, may kiling. Of course, ang atong programa ning tutok pakatok sa utog yatog kanato mga kabisyo my love sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan. Batok sa mga cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic na dunay isang cut nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser
Marketing. For more information, contact Mr. Calabo, Jesse Castro Cernobes sa 0930-973-6009. Kabati ta sa tuwang pagpahinsog. Kabati mo 0917-509-5493. Yan tuwang text line number na to diri mga kabisyo my loves, no? And also sa tuwang Facebook page, pwede mo comment diha karon. Kay naisip lang na ako niya itong isgutanan lubaba. Nakadamgo pa dito ko ni ini. Siya man siya pagkadamguha niya. Kadamgo lang ko ni ini lulubaba. Kanang bitong sitawa ka na. Kanang bitong banguton ka niya. Tapos ang bangut kay mga wak-wak-wak-wak bitong lulubaba. Muna usahay murag dili ta halos kalihok, di ta halos katingog. Murag tinuod ang atong kuan. Diba si tawag na kini bangungot. Kuan gani. Murag nay di ko kasabot sa unsay feeling tuod niya na ngano nanginganang mahitabo nangingan. Napaisip lang ko lulubaba nga kining mga wak-wak diay. Mura ni sila og samag kining usa ka laing race sa tibok kalibutan. Naay di ba sa tibok kalibutan na may Chinese, na Japanese, na Korean, di ba? Sama nato na Pilipino. Sila pod napod sila ingana. Ano lang rasa pungo. Monster. Onya, ang problema lang kay tungod sa kadugay na sa panahon, murag na stigma bitaw mga tao nga pag kadungog makita sa ilaha, natlok yun. So murag ang dating lulbaba, murag na tagsama races. Wala lang nato ginaisip tungod kay sa ilahang pagtago-tago mo nang dili sila tawagan na kining dili nila mapakita ang ilahang pagkatao kung unsa sila maayong tao. Yo sa may boss pasabot mo may kiling. So kaya ko straight from the bottom to your heart. Straight to the point of view. Wala akong buot lang gustong ipaibot sa ngipon na lubaba. Na dapat 2023 naman dili na ta magtago-tago. Dili na ta tawagan na kining aside sa dili magtago-tago kay nang magulaw-ulaw ba madlo, no? Kailangan nato na kay kay mga kapederasyones mga ganito nato papasigabuhon kayo sa ilahang kaugalingon. Sa una magtago-tago pa na sila karon. Lakas loob nilang ginapasigar mo ang ilang pagkatao nga sila ang membro. Sila usa ka membro sa LGBTQ+ Supreme. So para mga letters diha. No, so better lang magpahibalo na sila magpakuha na sila kay aron sad dili sila masawayan or ang mga tao di na mahadlok sa ilaha lulubaba kumbaga magpakita na sila diri dapita sa mga naapod na dungog sa may samal mga kabisyo, diba? Kung sila daghan na kay diha dapita pero kung galing siguro pagawas man gani mo magpakita mo magpahibalo mo sa mga pagkatao maanad ang mga tao dili natuod ta mga hadlok na sa ilaha. Sipon nimo lulubaba ikaw man nanggal. Ikaw pa na yung mahadlok nga ganing kung ikaw matanggal sa imohang katunga sa lawas kay base ma-rape pang imohang katong ang lawas. Lasa nimo utang. Kunya tapos kung siguro mo gawas ka gabi ilang mas maayo kay ngano. Pwede kang mo trabaho. Mas gamit ka ito isa. Uy, pwede ba sa dyan niya? Kasi mga klase trabaho nga pwede nila applyan. Pwede silang mag-food delivery. Oo, tama. Isipin niyo muna kung siguro ikaw manananggal. Nag-apply ka o food panda. Kaya tapos kining dili niya ka balik. Walay mga magbinyuang mga bogus buyer dyan sa imo ha. No, kay balikan ganyan mo. Kanya tapos dali pa rin kumabot. Ha? Kasi tawag dapat kung di nyo mag-apply sa mga inganya, magtungkod yung mga inganyang inyo ha, kawalingon ninyong food delivery service.
Okay, kamo ra may makabuhat niya na sad magipalupad sa kaungitan. Mga klaseng food delivery service nila baba. Kuan kining wak delivery wak imo to eh. Ang tignan mo sa biya. Basta wak delivery food service. Wak food delivery. Dial 1, 2, 3. Wak food delivery. Ano yan, good? Diba? Diskartehan lang kung siguro ikaw po o hindi. Malipayon ka nga ikaw mo'y pangitaon sa mga tao, labi niya kung ganing doon na sila yung mga butang nga mahulog, butang na to sa kanal. Malnal. Sabi niya kagamay ng mga suksuk sa iyang panimalay. Diba? Ikaw pwedeng mag-install yung mga digital equipment kung na maguba sa computer, pwede kang musuk-suk diyan na pitaw, gayuhon doon niya. Ano niya may baklas ba? Ha? O niya, tapos kung ikaw po chat ka, pre, sige kang paninggarilyo, wala mo dakop ni mo. Okay, aside nga dako kay kastanyan, way po siya nga makaigo sa imo, o madlo po sa imo kung mag-strong ka. Isog niya ka. Pagkara mo sila, so bali, wag untouchable ka kung mamaligya, mangganya ka o mga smuggle ng mga sigarilyo. Diba? Di ka basta-basta. Pwede ka mag-international. Tipo ni mo na, no, kung ganing lantara na bitaw kay sila lulubabaw, kita o mahadlok na sila o wala na yung mga maot ng mga stories nga to ang madunggan diya sa ilaha tungod kay sila open na sa public. Kunya kining ato apong tudloan to og lingon nga mahalo ng isig tao. Tao ra magyapon sila malan sila yung mga kining black magic. Muna nga doon na sila yung mga inganang klaseng mga kapangyarihan. No, nga pwede sila mag-transform o mga monster, di ba? So, anak, gamitin ninyo inyong mga inyong mga kay karong mga panahon na kung naa kay something different, kumbaga, magamit ninyo sa pag-asenso. Gamita! Sa China, Lolo Baba, kabulo ka, daghan kay mga dato sa China, daghan kay mga milyonaryo. Pero nung ka, no? Communist na siya nga nasod. Pero nga nung daghan makay milyonaryo. Itungod wala sila nagsalig sa ilahang edukasyon, nagsalig sila sa ilahang kapasidad, sa ilahang diskarte, sa ilahang knowledge sa mga butang na makita nila nga kini pwedeng pwedeng makwartahan. Ay usa ka kuan dito lulubaba si tawag ano kanang nasa kapansanan sa pang-iisip, nasa half mongoloid siya kumbaga ba. Dili taga China, taga Mongolia ka. Pansanan ganino, taga China. So kato siya naglisod siya pang-apply dati sa mga businesses karon hantod sa nangayo siya o tabang sa pamilya, negosyo na lang siya. Isuportahan siya siyang pamilya na siya negosyo printing press. Iyahang ipang-hire ng mga tao, mga sama niya doon yung kapansanan. Hindi siya tungod kay mas kugihan pa sila kung sila ipilis trabaho, no? O wala pa po sila lain pong ma-applyan o matuan. So focus lang sila dito dapita sa inga ng klaseng trabaho mo nang hinungdan nga na milyonaryo gito siya. So inga na ba? Kung ikaw wakwak kaya nga gini sila ba? Kanang tahan matahan yung tawanan niya. Baka matahan ng ilabot, ilumilum naman kami diri. wala lang. May para po sad no na amoy tingog sa katiling ba. Kaya kung ba sa inyo gusto yung magawas, gustong mag-set free. Kaso lang na yung mga taong ang tao manggod pag dili nila masabtan ng mahadlok tuod ta subutang nga wa na to nasabtan, either atoan na siyang siraon, gubaon, patyon or likayan, no, hadlukan. So muna nga
dili kita ingon nga kini mo level up sa to ang status sa kinabuhi kay pag ganing dili pa kay siya ingon nga kining friendly or common kastanan dili kita mo tubay mo gina siya nga tinuod si true Gani, tama juga may kilig na sige, pero tama na. Ha? Magawas na lagi na sila. Pag magawas sila, ayaw kakuha na. Ayaw kagilo ka, o ayaw taon tod, o pag kuha sila, balibad, makakita na sila sa inyo. Oh, gano'n na sa panuhagan. Bantay, bitaw ka, ha? ano makita man daw sila daw bing Ignangin ako sila nga magpakita ang ganin mo, magnegosyo mo. Manita eh, nakayanan. Dili kayo magpakita, magod sa mo sa kuha. Ayaw lang, pasalamat lang sila nga na-realize nila ang tanan niya sa imo. Bangas. Anyway, mga kabisyo, my love, so sweet. Duyog tapadayon sa ito ang pagpahimsog. Mayong mo to dahil labi na sa nakatayap sa ito ang programa karong mga taknaa, no? Katong mga ubang kabisyo, my love, so sweet na itong naabot sa itong pagsibya. Na ito karon daghang salamat 88.1 Line FM Santo Tomas, connected 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 101.9 Go FM Trinto Agusan, 94.1 Big Radio Bayugan, Real Radio San Franz, Yes FM Radyo Provinciano Caguay, 90.3 Kasanggar Radio Panabo City, Mix FM Dipolog Mix Polanco, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, and isa man ni sila 99.5 Gold Bayugan, 88.3 Line FM Badas Placer, Line FM Barubo, 98.7 Radio Tribu Madrid, 91.7 The 1 FM Marihatag, Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel, Surigao del Sur. Daghang salamat maayong udto diya sa inyong tanan, duyog sa pagpahimsog, sa pagpalanog-lanog kanato karong mga taknaa. Ala, sige, kumbati tayo. Labi na ka itong mga naginahinay na uhungit diya, ha? Ay, mo mabuso kay naginahinay mo gungit-ungit. Dapat niyag ko ang inyong hinungitan niya o gaday ka. Kung to na ka, dapat sad mga kabisyo, my loves, before and after, pwede kang muinom. Ini atong Angelic C Vitamins. Protektado o himsog ang imong panglawas. Gana ka mukaon. Nindot nga pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate na vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa mga minerales, mo depensa sa imong kalawasan, batok sa mga virus o bacteria. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya mga kabisyo. Mora ni siya vitamin C. Sa tinood lang, dunay herbal content. So, nindot ka istanan. Dako kay tabang sa inyo, ha, no? Dahil lang kayo ubus ang imong immune system, hasta ang imong kalawasan mo lagsik. Itungod maulian papunsad, no? So, sa mga balatian ng ginagmay diha mga kabisyo. Ginagmo na grita sa Calabo Plus Herbal Mangosteen. Okay, Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen. Okay, ito na siyang isutan. Dahin ta sa tuwang paglanog-lanog alas 11:30 na sa kautuhon. Duyog yapon sa pagpahimsog kanato karong mga taknaa, mga kabisyo, my love, so sweet kauban ninyo. Of course, kini ang inyo DJ Mike Killing. O kinipod si Lulubabaw, ha? We broke up a month ago.